Aing pura gata talaga nanya. Ano sa gata na wala pura na araw ko na madara ko. So pati ada kalan ko naman ay na hora. Nando na nakara wa klayo. Nando na kono. Lasan ta ang pero pili ramen ko ko baker ko ada kalo param na. Kita tunggu na